Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug hunahuna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang ako og ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Gresya, ug sa mga pulo nga atua sa layo nga wala makadungog sa akong ngalan ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran. Ug dad-on nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuonan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno ug mga kamelyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem, nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga ri kanako ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari o mga Levita ang uban kanila. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga jutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug latuson ang tanan nga iyang gisagop, ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kini gikan sa inyong amahan, kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastiguhon sa iyang amahan. Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Busa ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subaya ninyo ang tulid nga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kung dili mamaayo hinuon. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay rabay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas o magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga nagaingon, "Sir, ablihi intawon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon og miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo, pahilayo kamo kanako, kamong mga daotan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga manggabot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna. Ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi.